Magandang hapon guys. Ako si Edith Tenorio, pa-chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon magtudlo ko guys teknik po sa kanding nga inyong kanding update dili duyahon. Dili lang sa manok ta nagatudlo og pakaong kamunggay kini man among maningkamot ni guys sa isa ka semana sa pagkapakaon sa mong kanding ani ka isa kay among kanding di man to kay mga tambok. Ubi po ni Bisaya kay among makanding di may dugo mga tag 80% gid rasa. Kay kini good guys, itambok nyo ani, pating kusugal ang mukha niya, taas kinig vitamins kay bisang sa tao, taas kinig vitamins sa kinig mga hubog mo. Kaon higop mo ani kamunggay pure, padali kay mahuwasan. Sa katol pong pala hubog, pero bisan sa gulay-gulay, nakataas kinig vitamins mo nga, tanawin guys, pating kusugal mo kaon mo kanding ani kamunggay kamunggay. Ami ipede guys nga, duhap lang ni kasimana ikan pagkatao, kaon na po ni kamunggay. Among teknik ng mong kuan magpakaon ko ni kamunggay sa among kanding kay gani sa among uma kung ay kamunggay ano among gipang buhi. Ano le sikul tagan gid akong sanga aning kamunggayan kay para ang among kanding tapos babaguhang kanding guys itambog niyo di kinayo mo kadi kina mo kamunggay. Mutilaw na pero kini kaong sa tanan. Ya kini pud among sabot singa among bagnot kay among pula nga kanding. Amo ni itoyo kay muni among kahon sa bermikas. Kini Dining bermikas na mo, inigbutang na mo sa taay kanding, bata mong tagurag bani. Human, itabo na mo tong sagbot para nga dili siya ingon nga kuan, dili siya ingon nga maughan dayon kay namay sagbot ikatabon. Dali kay giurot ang kamunggay. Ting kasugam kaon. Kaning nga kandinga guys, wani pili.
Wala sikreto guys para inyong kanding dili magluya. Kan ora kamunggay. Kanapit ang hubog pagkadong kamunggay, abtik mo yun sa gulayag kamunggay. Dali kay gurot ang kamunggay. Naon ra guys, kung gusto mo di magluya yung kanding, kanarag kamunggay. Ug mao ra daghang salamat.